Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Today, the Catholic Bishop Conference of the Philippines, or CBCP, chose this year as the Year of the Youth, as a part of the program in preparation for celebration of the 500 years of faith in the Philippines. Padayon kita sa paghisgot sa mga mensahe sa atong Santo Papa alang sa atong pagsaulog sa tuig sa mga batanon. Matud pa niya ay ikaduha nga ang sa pagpanaw sa atong pagtuo mao ang pagkasilingan. Naobserbahan nato matud pa niya nga si Jesus sa kanunay nakighiusa sa katawhan diha sa ebanghelyo. Siya mismo sa iyang kaugalingon makigtagbo kanila. O siya mismo ang makigistorya kanila ug muhagit kanilang tanan. Ug mangay og maghangyo kung unsa ang ilang panginahanglan. Diha bitaw sa Marcos 10 miingon siya, unsa may buot ninyong buhaton ko kanimo. Kung matud pa niya mao kini ang pamaagi sa Dios. Nga ang Diyos buot gayod nga mahilambigit sa iyang katawhan. Labaw sa tanan pinaagi sa iyang makanunayong paghigugma sa matag usa. Balik kita mga kaisuunan sunod nga Domingo. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Stu and Nancy Santiago and family, APM Ad and Promo Management, Alex P. Montañez and family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrilia, Tielino Trucking Services, Davao Durian Laundry Services Company, Mr. and Mrs. Protasio Tecandong, Chardin, JDB Diversified Incorporated, Melvin E. Aviles, Purita N. Lorenzo and family, Attorney Ellie and Veronica Bretania and family, Quilans Food House, PSST Bote Jong Shop, MR Human and Environmental College and family, Brother Henry and Lolita Evangelista and family, Mr. and Mrs. Lucas Bidatoy and family, Dr. Carol John and Mary Grace Bretania and family, William and family, Jess and Amelia Dizon, Gus and Sophie, Dolores R. Fanlo and family, Fel Yamido and family, Rafael and Lillian Hizon and family, Fred and Tere Halua and family, Mr. and Mrs. Adolfo and Malu Ato, Esper Laundry Services and Company, Amparo Ecasas and family, June and Beth Apas and family, and Nene Villarica and family. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors,
choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group, Archdiocesan Bible Apostolate of Davao, and all parishes in the Archdiocese of Davao. Thanksgiving intentions of Nida Tumalip, Dr. Carlos Tan and family, and Mr. and Mrs. Corjo Ponjas and family. Good health of Lita Montalban. Recovery and healing of Emil Sison, Ernie Evangelista, Linda Torrejos, Henry Evangelista, Lourdes Dulatre, Leling Reyes, Christine Mabilin, Maria Chesalu Bendigo, and Tisay Sayud. For the eternal repose of Rodolfo Estera, Bernardo Casinabe, Milagros, Luciana, Jermaine Chu, Elpidio, Adelaida, Erlinda, Claudio, Thelma, Marutas, Julio, Menandro Sr., Anastasio, Felipa, and all benefactors, sponsors, and cooperators of the Paulines RTV Mission. Pagampo alang sa mga masakiton. Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kamig kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton, palingkawasa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdayeg sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon ko diha ni Kristo, mayong buntag sa tanan. Mayong buntag sa Karong Domingo, giawhag kita sa paghimo sa personal nga pakigsuod kang Hesus, pinaagi sa pagbasa sa balaang kasulatan. Inom sa nagbugwak nga tubod sa tubig nga si Hesus. Himua ang kaugalingon nga tigsangyaw sa maayong balita. Karon atong gisaulog ang nasudnong Domingo sa Biblia o National Bible Sunday. Subay sa tulo ka presidential proclamations, giauhag ang tanang lungsuranon sa Pilipinas, Katoliko man o dili Katoliko, sa pagbasa og pagtuon sa Biblia, kansang pagtulunan, makatabang sa pag-umol sa espirituhanon ug moral nga kinabuhi sa tanang Pilipino. Kay ang buhing mensahe sa Dios bahin sa gugma, kalinaw ug kaangayan alang man sa tanan. Sulod ning Santos nga misa, adunay pagbayaw sa balaan nga kasulatan nga nagpahinumdum kanato sa makanunayong pagpuyo sa pulong sa Dios, aron mahisama kita ni Kristo ug mahimo mga buhing saksi sa maayong balita alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang mumisa karong buntaga mao si Father Ritzy Gamaya, Director, Archdiocesan Bible Apostolate, Media Apostolate ug Davao Catholic Herald. Ang choir karong buntaga mao ang San Pablo Parish Choir, Davao City. Manindog ang tanan ug awito nato karon ang pasiunang awit. Nalipay kami nagambay.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaasap kanimo. Karong Domingguha, mga igsoon ko ni Kristo atong balaanon ang balaan nga kasulatan, ang Biblia, sa atong pagsaulog sa Domingo sa balaan nga kasulatan. Magampo kita. Ginoong Dios, sama sa imong mga unang disipulo, ikaw nagtawag kanamo sa pagpaminaw sa imong pulong, ug kami naminaw ni ini. Giyahi kami kanunay diha sa imong pulong, ug himua nga kami makapuyo sa kinabuhi nga balaan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita pagsaulog ni ining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako og dako uyamot, sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo
magampo kita. O Dios nga makagagahom ug way katapusan, manduy ang amo mga buhat aron makapahimuot kanimo, ug himua nga magdahan ang mga maayong buhat diha sa ngalan sa imong hinigugmang anak. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Nehemias. Busa gidalan ni Esdras ang basahon, atubangan sa katawhan nga nagkatigom. Mga lalaki, mga babayi, o mga kabataan nga may igo ng panabot. O gibasa niya kini, diha sa iyang atubangan, didto sa plaza, o namati sila pag-ayo. Si Esdras nagbarog sa platapormang kahoy, nga ilang gihimo alang niining katuyuan, ug tupad kaniya nagtindog si Matatayas, si Simaya, si Anayas, si Orias, si Helkias, ug si Maasias, diha sa iyang tuo, ug dapit sa iyang wala, diha si Padayas, si Misael, si Milkias, si Hasum, si Hasbadama, si Sakarias, ug si Mesolam. Giablihan ni Esdras ang basahon sa balaod at tubangan sa tanang tao, ug sa pag-ablin niya ni ini nanindog ang tanan. O gidayig ni Esdras ang Ginoo, ang gamhanang Dios, ug ang katawhan mitubag. Amen. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag kinaadban sa tao ngayano. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu kinabuhi, ang mga pulong sa atong ug ang una-una sa atong kasing-kasing, makapahimot unta kanimo. O Ginoo akong bato, ug akong manluluwas. Ang imo mga pulong o Ginoo, Espiritu Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kay si Jesus sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usara ka lawas bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan mga Hudyo ug mga dili Hudyo,
mga ulipon ug mga dili ulipon. Binunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa maong gihapong espiritu ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang mga bahin nga dili kaayo nindot tan-awon nakaangton sa talagsaong pagtagad nga wala kinahanglana sa mas matahom nga mga bahin sa atong lawas. Ang Dios mismo nagpahaom sa mga bahin sa atong lawas aron paghatag dugang dungog miadtong mga bahin nga nakulangan niini. Busa walay pagkabahin-bahin sa lawas, kundili ang tanang bahin niini may samang pagtagad sa usag-usa. Kung ang usa ka bahin sa lawas mag-antos, ang ubang bahin mag-antos usab. Kung daygon ang usa ka bahin, ang tanan bahin makadaambit sa kalipay. Busa kamong tanan lawas ni Kristo, ang usag-usa bahin niini. Diha sa simbahan, gipahimutang sa Dios ang tanan sa husto nga dapit. Una, ang mga apostoles, ikaduha, mga propeta, ikatulo, mga magtutudlo. Ug unya, kadtong naghimog mga milagro, ug gisundan kini ni adtong gihataga gahom sa pag-ayo, o pagtabang sa uban, o pagmando kanila, o pagsultig laing mga pinulungan. Dili sila tanan mga apostoles o mga propeta o mga magtutudlo. Dili ang tanan may gahom paghimog mga milagro o pag-ayo sa mga balatian o pagsultig laing mga pinulungan o pagsaysay sa kahulugan sa maayong mga pinulungan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Espiritu sa Ginoo aniakan ako, gidihugan ako niya ron pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ko niya ron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mahal kong Teofilo, daghan ang nangako pagsulat og taho bahin sa mga hitabo sa atong katilingban. Gisulat nila ang gitaho kanato niadtong nakakita gayud niining mga butanga sukad sa sinugdan ug dagsangyaw sa mensahe. Busa halangdong Teofilo, tungod kay nakatuon man ako pag-ayo niining tanan sukad sa sinugdan, gihunahuna ko nga angay kining sulaton sa maayong pagkahanay alang kanimo. Gibuhat ko kini aron masayod ka sa tibuok nga kamatuoran sa mga butang nga gitudlo kanimo. Unya may pauli si Jesus sa Galilea ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. May kailap sa tibuok kayutaan ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinagoga o gidayeg siya sa tanan. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya nagdako. O ingon sa naandan, miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan o gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaias. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug mao'y iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Pagpagawas sa mga dinaog-daog
ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. Mituto kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya miingon siya kanila, kining bahin sa kasulatan natuman karong adlaw, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Karong adlaw sa ato nang gikaingon sa gawas nga ikatulong Domingo na sa ordinaryong panahon o ikatulong Domingo sa tuig, gipasidunggan usab nato ang balaang kasulatan, ang Biblia. Mao na kung diri sa atong nanimba karon sa atong misa, daghantag mga naglihok sa apostolado sa Biblia, no? Kining mga nanimba nato karon, dili ni mga inmates ha, kaya basig makaingon mo ugma manggod, mobisita ni sila sa mga inmates sa atong mga kaigsuonan didto sa Pineriso. Mo nang gisulot nila daan ning ilang sinina kay dili pwede ni didto. So mga intawon mga kugihan ni sila nga mga lumilihok sa apostolado sa Biblia. Mo nang atong mga choir, kusga ni kaayo bisag pila rin sila kabuk kay napoy back up nga mga Bible apostolate nga kusog pong manganta. So kani gasag yun sa simbahan nga doon natay mga laiko nga sama kanila og daghan pa nga wala dinhi karon nga nagalihok pod sa apostolado sa Biblia. Siguro mga igsoon ko ni Kristo nindot nga kining tuiga, tuig sa mga kabatanunan, ato lang gisakyan ang tema sa tuig sa kabatanunan. Makikita mo mga lumilihok sa apostolado sa Biblia, mga batanon pod, no? Nga tawa sila kay mga batanon yun kasagaran. Karing tuiga ang tema nato sa tuig sa kabatanunan, katong ganina gipakita sa tarpaulin nagkanayon, Filipino Youth in Mission, beloved, gifted, empowered. Pero gisumpayan nato ni sa pagsaulog nato sa bulan o Domingo sa Biblia o Semana sa Biblia, gibutangan ako nato no sa Davao, Digos, Tagum ug Mati og empowered by the word of God. No? Gisumpayan nato, beloved, gifted, empowered by the word of God. Of course, dili lang ang mga kabatanunan, kung dili kitang tanan, empowered by the word of God. Kay unsa man di ay ning pulong sa Ginoo? Nindot kaayo nga ni tunong pod ni sa atong pagbasa karon. Unang-una di ay ang pulong sa Ginoo, espiritu. Amo itong sa Salmo kaganina, no? Ang imong pulong Ginoo, espiritu og kinabuhi. Espiritu, no? Kanang espiritu nga mo nay naggahom nato, no? Empowered. Mao po ni dinhi sa, di ba, nadungog nato dinhi sa pagbasa sa ebanghelyo, may pauli sa Jesus sa Galilea og diha kaniya ang gahom sa espiritu. Gigamhan gyud sa Espiritu Santo. Kay sukad sa iyang pagkatao, paghimugso, pagpanamkon pa lang, unya siya gibunyagan, siya nagsangyaw sa mga balita, siya nabanhaw, ang Espiritu Santo maoy naghatag niya gahom. Ang pulong sa Ginoo di ay gamhanan tungod sa Espiritu Santo. Kay ang pulong sa Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ikaduha, mga igsoon ko diyan ni Kristo, nindot pod nga kapamalandungan nato nga ang Espiritu sa Ginoo maayong balita. Maayong balita, good news. Mao gani nga dinhi sa ebanghelyo nadungog nato nga human nga gibasa ni Jesus kining maayong balita, miingon siya, kining bahin sa kasulatan natuman karong adlaw. Kay ngano ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, ang gibasa ni Jesus, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag, pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog, pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. O gani diha sa ikaduhang pagbasa nadungog pud nato nga sama di ay kita sa lawas, dunay lain-lain nga mga bahin o nahiusa ta diha sa ulo nga mao si Kristo.
Kay isip mga nakalaylahi tag mga talento, nakalaylahi tag kinaiya, pero nahiusa ta diha kang Kristo mismo sa Ginoo. Nindot po mga igsuon nga, so bago pa lang ko nakabasa, kay bago pa man po na-release gyud publicly ang mensahe ni Pope Francis sa umaabot nga World Communication Sunday karong June 2, no, piyesta sa Ascension of the Lord. Mao pud ni ihang gitan-aw, no, ang komunikasyon makapahiusa, dili makapahimulag. Ang komunikasyon makadala og pagsinabtanay, no? Doon natin katilingban, dili kanang virtual nga kanang huyang ang atong panaglambigit sa matag usa diha lang sa internet, dili naagyo tay personalan nga relasyon sa matag usa. Mao bitaw na nga usahay, peligro kaayo nga kung dili ta maantig gumogamit sa atong mga social media, ang atong mga pulong, ang atong mga picture, ang atong mga ipang-post, imbis makapahiusa ta, makapahimulag hinuon ta. Ang lingwahe, ang mga ipang-post nato, o uban pang mga gihimo nato sa social media, imbis makapasabot ta nga magsinabtanay, magtinabangay, nagdinautay, naglinabayay na hinuon sa mga lapok sa matag usa. Na amang gani, mga silingan nga di na magtinagdanay tungod kay dito sa Facebook gi-post man ang dili maayo nga gibuhat sa iyang silingan. Ngano pa mang yung i-public pamanato, dili na noon ta magkasinabot. Muna kung wala tay pagsabot sa matag usa, wala tay pagpaminaw sa matag usa, imbis mo ingon tag maayong buntag noy ang atong tubag, gikan ko dito sa simbahan. Maingon ang usa, asa day kagikan noy, mayong buntag pod. Kung wala tay pagsinabtanay, kung wala tay pagpaminaway, kung wala tay paglantaw nga igsuon day nato ni, usahay ang atong makita manggod kay kompetensya ni. Usahay makita nato nga karibal ni. Usahay makita nato nga kini mudaot na pod ni nako. Kung dili nato makita nga importante di ita nga bahin sa lawas ni Kristo, bisan lain-lain ang atong kinaiya, lain-lain ang atong nga gigikanan, lain-lain ang atong talento. Unta kung kanang atong malantaw, usa ta kalawas ang pulong sa Ginoo makapahiusa gayod. Siguro mamalandong ta, yun sa pud nato paggamit ang atong pulong. Ang atong mga pulong nga mugawa sa atong mga baba, ang atong mga pulong nga gi-post nato sa atong social media, ang atong mga pulong nga sinulat, ang mga pulong nga makita nato sa mga salida, unta kanang mga pulong nga makapahiusa, kanang mga pulong nga dili makapahimulag, kung dili magtukmod nato sa pagsinabtanay sa matag usa, isip bahin nagkalailaing bahin sa usa ka lawas. Busa manghinaot ta, mga igsoon ko din ni Kristo, nga niining pagsaulog nato karong Domingo sa Domingo sa Balaang Kasulatan, Filipino Youth in Mission, beloved, gifted, empowered by the Word of God, hinaot unta nga sa tinuoray mapuno kita sa Espiritu. Kaya ang pulong sa Ginoo, Espiritu ang kinabuhi. Hinaot unta nga mamahimo tang mga maayong balita sa atong isig kaingon. Kaya ang pulong sa Ginoo, maayong balita. O hinaot unta nga makadala ta, makatabang ta sa kahiusa, dili sa panagbulag. Kaya ang pulong sa Ginoo nagdala og kahiusa. Palihog manindog og atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo ako sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usa og kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga mailawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugod ni Poncio Pilato,
Nagaantos siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingarian walay katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo ako sa usa, santos, katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagaila ako sa kabunyag, alang sa kapasayloan sa sala. Nagpaabot ako sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan, kinsa pinaagi sa iyang pulong, nagbuhat sa tibuok kalibutan. Sa matag pangamuyo kita moingon, lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa mga kaparian, nga puyan unta nila ang pagkadinihugan sa Espiritu Santo, aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa mga opisyalis sa atong nasod, nga sumala sa Presidential Proclamation No. 44 o 1067, hatagan unta nilag pagtagad ang pag-umol sa moralidad sa ilang kaugalingon ug sa katawhan, pinaagi sa pagpakaylap sa mensahe sa Biblia, magampo kita sa Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa nagkalaing-laing bundok ug tinuhuan kinsa naggamit sa pulong sa Dios, nga dili unta nila himuon ang Biblia nga hinungdan sa panaglalis ug panagbingkil, kundili mahimo kining tuburan sa katarong, kalinaw ug kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa mga kabatanunan ug kanatong tanan nga tagaan nato og dakong pagtagad ang pagbasa, pagpamalandong ug pagampo sa pulong sa Ginoo nga mao'y giya sa atong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa mga masakiton, mga lulid, nagantos og nagsubo nga unta mahupay sila, pinaagi sa pagbasa ug pagpaminaw sa pulong sa Dios matag adlaw, magampo kita sa Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Nga ang mga magtutuong nangamatay, matagbaw na sa ilang kahidlaw sa presensya sa Dios, ilabi na ang mga benefactors, sponsors o cooperators sa Pauline Media Mission, magampo kita sa Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Dios Amahan, pun-a kami sa paghigugma sa imong pulong, ang tuburan sa kinabuhi ug kaluwasan, nga mao si Kristo among Ginoo. Amen. Sa among kauman
mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa panday paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang among mga gasa, nga sa pagsantos ka namo, imo untang itugot nga magluwas ka namo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Unang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ayong matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatawo gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya ug gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo. Santos, Santos, Santos nga Ginoo. Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Sa imong himaya, usana sa kaitasan. Dayon ang nagaali sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana sa kaitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an, ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Malulumas sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinaagi sa imong krus, upang kabanhang luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluhi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag anak kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Umabot ka na
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-igsuunay. Mga igsuon, kini si Hesukristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipagulong lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot ka namo nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi, maglipay kami kanunay sa imong hatag. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Values are both caught and taught. This book, entitled Meaningful Values for God's Children, is very good for parents with growing children. This is only 165 pesos.
and is available at the Paulines Media Center located at Bolton Street, Davao City. Thank you and have a blessed Bible Sunday. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadaang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang Biblia, wala ang kasulatan, kinabuhi sa atong simbahan, tuburan sa pagtuong bukol sa Biblia, pulong sa Dios. Ang Biblia, wala ang kasulatan, maglilikod sa atong simbahan.